Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong tun-an karong Nobyembre 27, giuluhan og ang kasuko ni Satanas na pukaw. Ang atong teksto makita sa 1 Pedro 5:7 ug 8. Itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka, kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Magmalinawon kamo sa huna-huna, managtukaw kamo. Ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa leyon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Mga kapaglaom, kung ang kalibutan mapatuo mahitungod sa sala nga maoy paglapas sa balaod sa Dios, ang instrumento kinahanglan ang balaang espiritu nga magabuhat pinaagi sa tawhanong mga panabang. Ang iglesia kinahanglan karon pagauyugon gikan sa iyang mga katulugon nga sama sa kamatayon. Kaya ang Dios nagahulat aron sa panalangin sa iyang katawhan ug nga magaila sa iyang panalangin inig-abot ug mukay-ag kini sa tin-aw ug kusog nga mga silaw sa kahayan. Ang Ginoo nagaingon, unya, bisbisan ko kamo sa malinis nga tubig ug kamo mahinlo sa tanan ninyong kahugawan ug sa tanan ninyong mga Dios-Dios, hinluan ko kamo. Hatagan ko kamo usab usa ka bag-ong kasing-kasing ug usa ka bag-ong espiritu. Ibutang ko sa sulod ninyo ug palakton ko kamo sa akong kabalauran. Ezekiel 36:25-27. Kung ang kamingawan sa iglesia mahimo nga usa ka mabungahong kaumhan ug ang mabungahong kaumhan mahimo nga kalasangan, kini pinaagi sa balaang espiritu sa Dios nga gibubo ngadto sa iyang katawan. Ang langit ng mga ahensya sa kadugay ng panahon naghulat sa mga tawhanong instrumento, mga miyembro sa iglesia, sa pakigduyog kaniya sa dakong buhat nga pagahimon. Sila nagapaabot kanato, hilabihan kahalapad ang kaumhan, bugos ang disenyo nga ang matag na balaang kasing-kasing magapadayon sa serbisyo nga usa ka instrumento sa balaang gahom. Sa sama nga panahon, adunay mga gahom nga magaukay sa tanang butang gikan sa ilalom. Ang binuhatan sa mga daotang manulunda mapadayag pinaagi sa mga panlimbong, kalibog sa mga kalamidad, kamatay ug kriminalidad sa dili lamang ordinaryo nga panghitabo. Samtang ang Dios nagagamit sa iyang manulunda sa kaluoy aron sa pagbuhat pinaagi sa tawhanong mga instrumento, si Satanas nag-andam sa iyang mga instrumento usab sa pagbuhat. Pagbutang ilalom sa pagpahinungod sa tanang mga gahom nga nagapaubos sa iyang pagkontrolar. Adunay daghang mga Ginoo-Ginoo ug daghang mga Dios-Dios. Adunay singgit nga madunggan, tan-awa ninyo, ania si Kristo ug tan-awa atoa siya didto. Ang kahalalom nga pagplano ni Satanas igapadayag sa iyang mga binuhatan bisan asa kay ang katuyuan niya nga mabalda ang atensyon sa katawhan sa kasamtangang buluhaton. Ang pagpakita sa mini nga Kristo magapukaw sa malimbungong mga paglaom sa mga hunahuna niadtong magatugot sa ilang kaugalingon nga malimbungan. Ang mga miyembro sa iglesia nga nagamata magabarog ngadto sa emerhensya ug mga pagpadayag sa gahom ni Satanas mapakita sa ilang matuod nga kahayag at tubangan sa katawan. General Conference Daily Bulletin, February 28, 1893. Mga kapaglaom, samtang ang buhat sa balang espiritu igabobo sa katawan, ang langit nung magbubuhat nagahulat sa tawhanong instrumento aron sa pagkooperar kanila sa pagbuhat sa dakong buhat nga bulaton. Ug sa panahon niini, ang mga instrumento ni Satanas usab magabuhat sa panglimbong sa katawan. Ilang gamiton ang kalibog, kalamidad, kamatay, ug uban pang mga butang aron ang mga tao malimbungan ug mahalayo sa Dios. Busa kita magmata ug magabantay nga dili kita malimbungan. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namong Amahan sa langit. Nagaampo kami Ginoo nga imo kaming tabangan gikan sa mga panlimbong ni Satanas nga sa karong panahon na ginapadayag na. Hatagi kami og kaisog nga kami makabarog gikan sa mga panlinla ni Satanas sa ngalan ni Hesus. Amen.